Northeast monsoon masinati sa Luzon ug sa Visayas. Kauban nato karon si Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Sir Oscar, unsay masinati sa nasod nunot nining amihan ilabi na dinhi sa Central Visayas? Aduna kitay Northeast monsoon kunamihan kini nagprevail dinhi sa Luzon iuman sa Kabisayan. Andak bayan og lalawigan sa Sugbo. Makasinati karong mayong panahon ilbanan kini hapunon nga mahinay nga pangulan ug kini dunay mga pangkusog-kusog nga pangulan sa gabi ug hapon unyang Domingo. Humanini dunay usab kitay mahinay nga pangulan gikan sa Martes adto na sa Miyerkules. Ang tagbilaran makasinati usab o mapanganuron ug mayong panahon karong adlaw. Inubanan usab kini mahinay nga pag-ulan gikan sa Sabado ngadto sa Lunes. Inon dula sa kitay makanuron nga kalangitan ingon mga pang-ulan gikan sa Martes ngadto na sa Miyerkules. Ando magiti sa gihapon mahayong panahon. Inon dula usab kitay mahinay nga pang-ulan karong adlaw ingon man hangtod sa Miyerkules sunod semana. Mahinay nga dos panasa kusog nga hangin gikan sa amihan na Moros o ang dagat sa kabaybayonan ni Kasarangan ngadto na sa pagkabaduron. Gikan po sa Pag-asa, Oscar Tabada. Daghang salamat Sir Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan.